Makahilak mo. Kay God, salamat kay karong gabi. Karong adlaw nga naang ko ni nanay ang good health nga among ipangandoy nga uban diha kanimo sa result sa iyang consultation nga sarang kami tanan nga iyang mga anak ng negative binautunta nga sa pinaagi sa grasya sa may panglawas imo sa siyang gihatagan sa daghang mga paglawig sa kinabuhi nga naangkon uban nga makig-uban sa kanamo nga kami malipayong nagbatiyag sa mga resulta sa test ni nanay kagani sa ihang consultation. Father God, salamat sa tanan nga mga hiyas o ang mga doktor o ang sa among mga igsoon nga nagpailawang sa pagatiman kag nanay. O ginatong ginoo pa ang dugang nga taas nga kinabuhi nga makig-uban si nanay kanamo. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Usa ang tanan ang gyampo gipasalamatan sa maayong paglawas uban sa adlaw nga tawhan ninulan nga ani agud si nanay dinhi sa panimalay nila ni Nunoy umiinday sa tibok namong pamilya. Kining tanan among giampo gipasalamatan pinagi ni Kristo kinsang buhig hari Dios nga usa hangtod sa kahungturan uban sa panghama ni Mama Mary. Amen. Amen. Dalan sa Mana, Espiritu Santo. Amen. Congratulations, nanay! Congratulations, nanay! Congratulations! Congratulations! Sorry, makahiyak na. Congratulations, nay! Gidungog sa Ginoo imong pag-ampo, nay. Basta kinasing-kasing.